So what's up guys now? Naag na po si Junmo Vlog guys. Ato ko downtown karon kay nakoy kaon at timanon na ko tong ATM. Pakuha daw sa kuha. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's not. So laag-laag ta. Siksihan mamo. Sus ang panahon guys, medyo ngit-ngit gamay, ulan-ulan. Langanin kaya akong lakaw kay ngit-ngit ang panahon. Kasi mga busdakan tag-ulan ani ba patay, wala ba tayo dala ringkot. Boy Scout ako sa una pero di mo ko laging handa eh. Alis ako, wala lang ko gamay. Kay it's so hapon na. So bago ta mo atog downtown guys, hapit sa tao kuan di ay Gaisano Capital. Kay i-meet up na ko dito si kuan si Reynan Vlog. Iya daw kong taga-agi sticker. So kita wa pa may kahatag di kita sa mangayo. Tagaan daw ko niya gi sticker. Wow, nakanato law kita sticker. Sticker atong kalipay. Kuha ng patigumo ng sticker nga na-meet na ako nga mga motovlogger guys kay ako ng ibutang og board para nakoy remembrance pagabot sa panahon. Vlog habang bata pa. So doon na ta guys, gamay na lang. Makita na to ang Gaisano Capital. Beta dere kay mga tag sticker signa dere sa Reynan. Asa ka siya dapit dere? So, na daw si Kuandri guys, si Reynan Vlog. Ito na to. Parking. Tara, kita na to. Dan. Dan. Tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Dadagaan na ni. Ha? Daan ako ba gani? Kani? Gamay. Katong para kang Homer. So salamat guys no, kitagaan ta ni Reynan Vlog og ano, i-subscribe diya ang YouTube channel. Oh naka ano ko. Naka game. Awa diha. So, salamat kayo nan. Sila ko. Ato mo downtown. Salamat ani. Ay, so nakita na nato si Reynan Vlog guys. So, padulong ta karon og downtown. Hapon na, dali ta kay bising maulanan ta. Tabuk. So, bao to guys no. Na tagaan tag sticker ni Reynan Vlog. So, salamat ta kay Reynan Vlog sa iyang sticker. So, pohon lol kita og ako na napay ko sticker tagaan taga. So, ana man na guys, mura man na ikalipay nato mga vlogger. Sticker lang sa di sa ta maguna-una ng mga kwarta-kwarta. Maglabad na tong ulo na. Ano
Ini nabani ako ang battery ra ba? Sigma. Sure ta ani mapagngan ta mentag lugay ni malubat. Ay boy, wala charge ba? Kaya lagi nga tayo cellphone nga. Walaan sa mga bata ba? Diri ko nagtrabaho guys. Oh, agi lang ko. Kaya lang butubag. Oh, agi lang. Tanda apa nindot naman tempo sa panahon. Maragin siguro ng ulan. Mentag di ng ulan eh. Kaya na ulan lang ta. Magitag piso ani nga basa agad. Patay ko an. Boilo sa ta guys. Boilo. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just all. Ipuan. Pop. Mani. Shout out mani. Kuha sa reader ay. Dugay pa ba nga magtabok ta? Guna siguro ay salamat ni Green. So, aginod na to guys. Op. Bumba. Ay hapon na. Maliit na ta. Masiradaan ta. Malasa ginatag masiradaan ta. Oh, bumba mga panda, bumba. Nadulong na ta og Matina crossing. Lain na pong stoplight dito. Napod traffic ni Purge. Traffic suksok mga ludi. Suksok. Kailangan nating sumiksik. Oop. Ya, mani popcorn. Ito masaso sa base. Anong di magpunabutang ay. Set outer. Anong diri man ko gibutang. Itom kay ang aso. Andamay. Balin ta des kilid kay cerita ikulan. Oh, kaya mani bangag mo na ito day. Katoy-toy. Wala, di nakaklaro. Klaro bangaga ni. So, kamang-kamang lang ta guys. Nata diri sa ikulan. Inay lang ta kay basig na yung mga yiluhan diri. Mad-expense. Wala na po ning bus. Oh, sige rin. Destiny may aning basa ba? Destiny may. Sige rin kung sunod na niya. Ti ito mag-aso. O pa itom kay ta. Asuhan pa tag itom. Dadaan tayo sa gilid-gilid para tayo'y makalusot sa mga daanan. Kung hindi tayo dadaan, saan tayo? Bike lane naman eh.
Bike lane. Oh, pailang kulat lang sir ha. Mawawa lagi ko, kulat lang. So karon guys, nangata diri sa may John Paul College. Kapit ta sa tuwan. John Paul College na ta. Dugay pa na mo green. Kaya maglungag sa ako. Ay, salamat i-green. Ito ko mag dugay pa ba kay maglungag sa unta ko. Okay naman di ay. Double yellow lane. Ang ibig sabihin ng double yellow lane ay duha ka linya nga yellow ang color. Hey. Eskwela lagi tarong lagi. School tarong. Abot na ta sa tuang atuan. Makasaka ba? So nakuha na nato guys ang gisugo sa tuwa. Giapil na lang po na ako sa akong kauban para isa na. Hindi na ta kay sing maptantag ulan diri. Nagsugod na ra og tagaktak ko. Ayaw sa paulias ako. Ay isa ron. Wag ngayon. So mga to guys no, gikan na ta dito sa ato ang office. Agency di office. So nakuha na nato tong gipakuha sa ato ang ATM card. Mao na dato amo ang gamiton bago ron. So mas nindot on tato migisudlan nila daan no. Para ganahan ta mo gamit. Nako. Traffic nga naman. Hindi tayo tinatantanan. Gikan mental padung dire traffic. Ay nako. Shortcut. Hasta mga kotse mo shortcut na. Uy, panda. Ha? Oh, bago na. Dili na kuan. Di na tong prena na ba nga maragaspang. Pero ni murag nipis siya. Sinaw lagi nipis man pud. Nipis. Lairag kuan. Laira lang sa karaan. Oh. Pati kani oh, murag nipis. Murag carb ni gap, carb ni. Oh, carb. Dili. Oh, ana gid. Balik dili dati ko. Oh. Magsra may na kuan ani. Magsra. Oh, mga color. Oh. So shout out mo dolo. Tabi-tabi sa talaga. Gamay kay dugay magay mugugot. Ayaw busdak. Kay layo pa kay ko. Maluoy ka na ako. Paano ta kay mga basa ta? Lumba. Apsa ng isa. Bukuro na po na ako ang naka-green. Apsa na po na ako. Ang panda na po. Ang isa niliko. Wakagwanta. Okay, igan ako mabukod. Napay Mio. Bukuro na Mio. Babae pagid ang driver sa Mio. Bukuro na to. Atik lang. Inayra tayo kay hapon na ba? Go. Sa go. Oop, pinay lang kayo na yellow boys. Sigma. Sir, agira ko sir. Igo ta sir. Ulan, ayaw sa ulan. Kayo pataka abot sa tong balay. Sing hallelujah.
ayaw sa ulan. Hop! Tubil sa ta. Tubil. Ay. Grado. No, unleaded. Unleaded. What? Unleaded. Piso lang, Wes. Pila yung litro. Ay, nako. Lalas gasolina. 80, 30. Tubil. Ay, salamat. Tapos boilo na po. Boilo. Kay hapon na. Hapon na. Oh, ako sa nya naka. Wow. Tulog ka bukligid. La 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 la. La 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 la. Busy na pod. Immunity. Himuong stronger kita magpa-booster. Wala pa ko'y booster. Whoop. Ya, mani popcorn. Hey. Whoop. Dahan-dahan lang. Hello Kitty. Hello Kitty. Oh, boilo. Sila ni boilo lagay. Porteng batsiha. Inainay lang Hello Kitty ha. Boilo. Puro to ranger ha. Wah. Absa na ranger. Daya sa ranger na dagan eh. Taliksik na. Nagsugod na. Maambo na naman. Oh, bakit ang Tagalog nundahan eh. Whoops. Go na go. Asaway. Asaway ko ni mo ha. Glory. Veins, I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed, all the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say, I don't push pause, no I push play, I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make, I turn flaws into flawless traits. Ayo, namoy lamaw.